my channel, ang Dudes Torta. Karon, lagawon ta ang Barangay Kipalili sa New Cebu adtuon ta. Kay nakabalo ko nga naa didto ang daghang taklubo. Natingala ko nganong buntod ang New Cebu, nganong daghan ang taklubo nga nagtapok didto. Maong sabay ta, ubani ako, malagaw ta. Tara, magtorta. Yehey, karon naandam nami mo ato nami og Kipalili. Kauban namo si Miggy og si Ate LJ. Pero ihapit pa namo si Kuya G-Boy, magsimba pa daw siya. Iampo may boy ha, ang atong vlog boy. Sao na lang. Ulit na Miss Kipalili, excited ko sa taklubo. Karon sabay sa daw minimigay, mohapit daw mi og Jollibee. Mana si Jollibee? Pasulod na sa drive-thru sa Jollibee. May order sir ha. Bali, tulo ka buko pie, tulo ka regular price lang. Oo. Counter lang tabayad sir, thank you. Oo. Hello, hi, Angelo. Ma'am, hi to my channel, ma'am. Okay, sige boy. Bye-bye boy. Oo na po, oo. Okay, going Kipalili nami, human nami og Jollibee. Barato, diria ang ilahang sa tawag anina, unleaded gas. Pagasta, dirita. Sige, bayad ko. Tara. Shout out. Kasi shout out. Shout out po sa customers like yourself. Okay. Pasulod na ta sa Kipalili. Shout out dira kay mo ni si manghud ni Andot. Shout out ki. Shout out. Kisa may shout out nimo. Si Kuya nako, kumusta naman? Kuya Andot. Ay Kuya Andot. Sa imong asawa ki. Wala na to sir. Wala na to. Nakabuk mo kuya ki. Wala sir. Hey, abot kami diri sa Barangay Kipalili. Hello. Karon, ibilin sa nato atong gamit. Kay mag-swap ta og sakyanan kay moadto ta sa New Cebu. Abot na ko. Iuli na to ning gamay nga sakyanan balita sa dako-dako kay moadto ta dito sa New Cebu kay buntod-buntod to siya. Tan-awon na to ang taklubo. Baka isa o shout out, gwapa-gwapa eh. Shout out, please, no shout out mo. Shout out, Leloila, kay Nene Bernie, kay Inday Linda, sa mga naploso kay Nonay Mayok, si Lablab, si Dindin. Doon nalipat ako, Lotlot, kasi kulang naman ko. Di, pakalipat ko. Mike, si Nonay Mayok. Iyang asawa ni Ricky. Pero pagit, si Wangwang. Doon Sainon, yung asawa, yung mga bata. Adapo! Si Carlo! Masaging! Makaunta! Nil. Hello! Ano na ginakaon nyo man? Ay, linupak na saging. Kung sa Bisaya pa, Loy. Ano sa Bisaya? Niluyang. Hindi ka magluyang. Uy, berti ka nami na ari mga parinti ko. Hi. Hello. Hello, Loy, shout out Loy. Sino shout out Loy? Sige. Ay, kanami. Linupak. Shout out Ray. Sino shout out mo? Ay, hello sa mga kaila. Si Ken, shout out. Hi, Ken! Kaunta ka. Bao. Okay, Dave. Nag-Dave, sige lang. Shout out kay sister. Hi, sister! Si ano ganing Shout out Linumpa! Sister Bukay. Why, amo ka na siya! Gani. Why na sa Italy. Sister Bukay, okay, igsuon ni Sister Bukay nga naa sa Italy, sa Iching. Ako yung Diding. Hi, sir! Sige, shout out, Diding. Yan po, parinti ko dyan nga nakakita ka tsura naman, Hello lang sa inyo. Kakaon tayo no pa ka, dumaunggoy, Nilupak. Apo, kadang kanina Nilupak. Shout out, Jim. Sino yan? Ano mo, mga classmates, mga uyab mo? Pira kabilog uyab mo? Why?
May gift, sir. Di, panawagan ko diya. Panawagan Kasi ka. nara dyan, damo ko ba ihatag gahapon ngayon sa RH mo? Kaya among kamay di ko. Hello mga Dods, karon mulagaw na ta sa New Cebu, kauban kining akong mga kaparintihan ug mga kababata sa Kipalili na si Inday Anali and na diri sa likod si Isang. Hello Sang. Ayo. Sige, sabay mi ato ila ata ug yani. Atuon nato ang Taclobo nga gitago sa New Cebu. Gawas ta, abot na diri sa ila yani. Mga to sa ilang malay. Siyempre diri o gapa. Wala na. Ta diri mita. Kay ato daw itor ang inyohang nganong naa daw diri Taclobo. Ingon si Sir Hidokos. Kay ipakita daw Ang Taclobo gihatag sa kinayahan. Nya ang kinayahan gihatag pud sa katawhan. Nya ang gusto ni Anali ang bayabas gisigit tudlo. Asa may bayabas ta? Asa bayabas? Atong bayabas gali. Ang bayabas niya. Ito bay lain nga gisigit na tudlo dito sa bayabas. Pero mga ko nya agaantay sa Taclobo kita. Kanang bayabas na ko tayo nagtaklubo. Oh. Tapos si buntis ni Taba. Kay ko sir. Kalimot ko si mo nga sir deka. Kau na dili pa mangguka sir. Oh, gali. Sige lang good. Sige lang. Kailangan ko si mo si Dong. Oh, ana lang good gapon. Ay sa Dong kay kuhaon sa nako ang bayabas kay para si Anali pasig makuhaan. Oh. Pangita ko ginog sir. Asa man ni? Daot man ni. Kana. Daot. Ay sobrang hinog naman na. Daot. Duha daw ta kay buntis ang duha. Tuloon pa nako pero daot ni. Ako lang ni ilabay. Gibang ko. Isimilya na lang na ta. Oh kani. Wow, lami diri ang bayabas ta no kay ginakabuot lang. Oh. Oh. Napagani ang mga bayabas diri musulod ra sa mo ang sulod. Mukamang ra sa ginahinay kung mahinog siya. Kung mahinog. Pero katong nalata ta. Salamat. Ito magpakaon. Di na ka makuhaan day. Oh, di na ko makuha. Ay, daghan na anito ing ani mo magkuan diri og kanang ni mamuko sir. Pangputlon ang pangputlon ang kuan kay Sanga. para ingnon nga nindot gid kayo. Oh, kani. Sungat ta duro hakot ni Dudong. Aduro ako. Ay dagagapot dia sir. Subscribe ba sir kay para Sige. daghan. Shout out na yun. Shout out tayo na akong kuan, akong uyab nga si Nobi Manrique. Kagilok yan. Sige. Taga-asa na yan? Taga New Bataan sir. Ilan na mo kabulan? 3 years na sir. Wow. Kalami mo alaga. 3 years and still counting ba sir? Oo, 3 years and Still counting. kano sa may kasal? Ang Taclobo pangitaon no man namo na sa kabagnutan oy. Musumok-sumok mi anang ilawom sa kakahuyan. Oh. Kuha na siya. Duha na ka ako diha. Mag-ana. Ana man na. Oh. Itong ma? Tinuod ba ang Taclobo Kispatan mo luso mo lahos ba ang siga? Hello mga Dods, karon suruyo nato mangita tag Taclobo diri sabay si Ata. Og si Yani og ang ilahang anak nga si Dayan. Hello Dayan, nga 3 years sobrang engaged. Si Inday sige. Ato ta sa asa na to makitaan ta dapit Dito sa Luyo. Sa Luyo. Sige, ato ta sa Luyo. Sige, ato ta sa Luyo. Dito. Oh, dito na to makitan sa Luyo nga piting daghan na sa Taclobo. Magkakaroon ako. Karon ato ta diri magita ta. Og Taclobo sabayan nato si Yani og si Ata. Gi mga Dods ha. Napabaka tay makitaan karon. Taasa ta mangita. Diri ang uman nila uy na ay manggahan. Ta inyo ning manggata. Dili sa kuha na yo. Silingan. Diri makakita og mga Taclobo. Alag. Mo dapat yun sa baba siguro. Ay, Asa man? dara. Ay. Ay oh. Wala ta. Parting Mindota.
Sinaw pa sa Taclobo sa akong asawa. Siya ni Ria. Si ako kaya. Asa ta? Iya na. Ay, oh, halata. Sinawa. Murag sinaw sa ulo ni Sir Dog. Igowa kalikay. Na mga pila nakakilo ka ta. Kaya ni siguro nga 3 kilos. 3 kilos Oh, no. kwarta na. Kwarta na yun. ni. Bidaw bi. Oh, kwarta na. Mo di ni ang kuan. Mo di ang Taclobo. Ala daghana de dirita. Sukatang diha ta diha sa kuna apoy mga daghan pa dira. Oh, diha po kita po diha. Kita po guys sila oh, lah managihang yuta. Ah, daghan-daghan gyud ay diri ano. Dito menukol mi dito. Hala no. So adto na puhon adto na to na. Oh, ato na. Ato na to Sir pero magbalon ta. Ngano man. Kay mautuhan ta. Mautuhan jud og Oh, unsa may palitan na to diha. Wala may mga tindahan, wa po yung mga tama gyud. Walay kay magtorta sa mga Taclobo nga anaa diri sa New Cebu. Ang purok chairman diri sa purok 5 sa New Cebu. Nanginday ka nang dagang nangutana nganong New Cebu ang tawag diri asa. Bagong Cebu. Bagong Cebu. Bagong Cebu. Bagong tubo. Taga Cebu, kung din tunganay. Nya ginganlan man sila sa Cebu o Old Cebu, New Cebu dire. Ang nagpangalan sa New Cebu, si Tio Frankie. Si Francisco Albornon mo naghingalan o. Ikon sabi ng ata. Uyuan. So sa iyong papa. So mo nang na New Cebu. Oh, mo ni Cebu, Bagong Cebu. Ta. Duha ka buok. Sige. Dirita sa Taclobo nga duha nga dako. Taclobo duha ka buok dagko kayo. Sige. Ay, Allah. Manay din siya. Ay, oh. Oh, naaras na. Ya, Allah. Oh, ina din sa nga naaran Taclobo dako. Di ang Taclobo. Ay, kadako bitaw oh. Allah. Mga pila naka years dirita. Yanin mo dya ni Balili. Mao ni Sir. Wa ko Asamat na inday. Ay, mo dya ni Balili. Nay mutya ni Balili. Taclobo, sir. Ah. Lansan. Oh, awa. Peting dakuan ni Sir. Hala, mga sponsor nga, di ka na. pwede kisa may nagatiman ani. Wala. Di sa wala ni gibutangan na ni diri kay ang Tagalog diri nagpuyo. May naglimpyo. Naglimpyo ani, diri ra ni siya gibutang. Oh. Anita. Duha ka buo. Sige. Dirita sa Taclobo nga duha nga dako. Sige. Ay, Allah. Ay, oh. Allah. Oh, ina din sa nga naaran Taclobo. Ay, kadako bitaw. Hala, mga pila naka years dirta. Mao ni Sir. Wa ko Asamat na inday. Dya ni Balili. Nay mutya ni Balili. Ah. Lansan. Oh, awa. peting dakuan ni Sir. Hala, mga sponsor nga, di ka na. pwede kisa may nagatiman ani. Di sa wala ni gibutangan na ni diri kay ang Tagalog diri nagpuyo. Naglimpyo ani, diri ra ni siya gibutang. Oh. Ay, oh. Hello. Dali, shout out kay. Shoutout daw si Tony Sirono, si Ate Weng. Nandito siya balay karon nag-storm sa iyang mga kabog sa Taclobo. Eh, di ba abroad? Na siya karon. Ana abot na mga atras. Dara, guy, kadaghan da diri. Nga naman ni. Kani Taclobo. Taclobo diri sa inyo. Di gini magawas. Peting dakana. Sir, inainay sir kay Oh. Lansan sir. Hala, kadaghan ta. Nakakita na gyud ko ginatawag nga. Sa Taclobo, sa New Cebu, dara sa likod, murag akong ulo. Sinaw pa kayo. Uy, napa daw diri, napa isa ka Taclobo diri, asa ta? Asa kani, asa dapit, kani puti. Dara. Taclobo.
Taklo, bebe. Ahon. Sa unang tuig, dagat pa ni sila. Siya, kabukiran. Pag us-us sa dagat, nga nagpababa na, nagpabilin ang taklubo. Una karon nga kinasun sa dagat. So, nasa New Cebu? Oo, naa din sa kabukiran. So, nganong taas man mo dapat na ako dito sa sentro, no? Naa po. Naanata sa Purok. Unsa ni? Purok 2 Nyuloon, ano yan? Sakop sa Nyuloon. Sama ni. Usay. Ay, tope. Hello. Narakong. May hapon. Unsa man ni birthday? Kasal? Ay, kasal. Ganda ko. Kisi kasal? Ay, salamat. Kuan din dapi kanang kuan sa ako ang channel YouTube. Sa YouTube sa subscribe na. Dudes Torta. Gani. Takloban sa ni. Akong mga estudyante sa una. Sige. Hi, shout out na yung shout out. Shout out na sa Muyab. Sige sa imong Muyab, si. Taga-asa man. Taga Panabo. Yehey! Pe, shout out dira. Ay, hello lang mga guys. Okay. Imo na maestro. Yes. Oo. Mo jud akong maestro nga pinakagwapo. Ganahan jud ko ba? Dili na gwapo, break. Ay, pero talabayan na ron na. Principal suspect. Yeah. Padayon mo sa inyo ang kasal ug maangat ang pagkaon so muli nami. Pakanon ta, paimnon ta og butong. Hoy, inom na ko. Maning kamot. Hoy. Ako ra jud mag-inom. Karon mobalik nami, ila ata kay mauli nami sa Kipalili. Salamat. Salamat kay sa pagsuroy. Salamat kay sa pagtour. Hello, naanami nagian si Leo. Yok, hello, musta Yok? Okay lang. Sa tanan. Tanan lang. Mga katrabaho mo to sa Capitol. Sa Capitol, sa engineering. Okay. Mao ni si Manang Bibing, tighimo og ibo. So, si Pau Pau yang apo sige pangayo og 5. Kung magbayad. Dali shout out. Kinsa ko mo pala sa ibos. Kung lang sa kuha. Salamat. Salamat dong, may bayabas pag ito. Oo, ni salamat iuli na namo imong asawa ni. Salamat kay inyo gid dugay. Oh, Kijan. Shout out Kijan dali. Sige, shout out kay. Dito si Kuya mo sa Tagum sir po dito. Sa malarga sa ano? Tarlac. Ay, isa nga. Salamat. Sige, bye-bye. Hey, abot na gyud ko gikan naglagaw sa New Cebu ug nakita gyud nako ang daghang taklubo uban si Yani ug si Ata mismo mao among tour guide nga mga gwapa ug gwapo. Hantod sa sunod nato nga paglagaw uban ni ako malagaw ta sabay ta magtour ta sa pagkakaron. Bye-bye.